everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Esquadro! Salamat. Salamat daon kayo, Nang Dibi. Tambag ko lang nimo ha. Bisag od sa paihaylo ni atong Major Gaspar diha nimo. Balibari gyud. Ayaw na dungagi pa ang kasuko ni Misael. Nanumpa na ko sa akong kaugalingon nga. Di na ko mapada sa kaaway nang. Maayo noon kun mauna. O kung natagal ako gigayon ni Bay Misael, gusto kong walagad niya sa tibok na kong kinabuhi, Nang Dibi. Uy hala. O, Naay motor nga ni Hunong sa tungod aning bay. Tingali og si Misael ta na, Sarge. Nang Dibi? Lakaw na dayon, Sarge. Ari gihapon agi sa luy. Dire sa may kusina. Dalik na dayon. Oo, Nang. Andam na unta ko, Nang. Kung di gigunya pa sa iloon sa ingpit. Ilom da, Sarge. Oy, dali. Aspas. May timingaw kayong palibot, ha? Timing yung kayo. Pailakon ko ikaw, Misael. Pinaagi sa buhaton ko sa imong pinanggang inahan. Si Major Gaspar ang niabot og dili si Misael. Ha? Di ko magpadasa kong kahadlok. Kikining tubo. Ani nila ako ibutang sa kilid aning pultahan aron akong magamit sa pagpanalipod sa akong kaugalingon. Ani nila ako ibutang pabor sa akong too. Kinuha ko ang munting nga medyo problema na yung niabot. O di si Bay Misael. Kinuha ko. Kinalang akong kapanalipdan si Nang Dibi. Batok ang tawana. Nang Dibi! Habli paliho kinipultahan. Nako'y importante kayong tuyo. Nang Dibi! Major Gaspar, unsay tuyo mo nako, sir? May kay buutan ka nga please pultahan. O ba na ko? Tara! Ayaw lang kong bunluta, sir. Kita kayo ni. Istog na kining akong gigunitan. Mahimong pusilon tiga karon tayo. Sir, Major, ayaw ana, sir. Huwag magkuhisa nga nabuhat ni mo, sir. Wa lagi. Pero ang imong anak nga si Misael, dako kayog sa nga rin ako. Kung sa bantay labot na ko, ana, sir, uy. Dako kag mahimo, aron makuha na ko siya. Maong uban ako, kuyog na ko, Nang Dibi. Di ko mauban, Major Gaspar. Dili. Pangag sa ilong tao, patyon! Patyo! Ayun yan ang ina ni Bay Misael! Sir, medyo problem! Oh, Sarge! by Sarge! Nagtiong ko sa akong armas tumong mo, sir! Major nga wanted! Ang ayaw ginagilabti siya ng Dibi! Ayaw yung kasayo! Ayaw ko gadlo ka kay dili ko talawan! Sama ni mo, by Sarge! Aw di ay! Boys, tanaw ta, major problem! Ay! Magbayad mo yung ibuhat ninyo na ko! Magbayad mo, by Sarge! Nang Dibi! Nang Dibi, nibuto yung armas humanahog nang Sarge! tuwa na si major problem! Nang! Boy, ang aga kong matiis. Ha? Oh, wala! Nagadugoy mong tilang! Dugo. Nasapat ko, Sarge. Sakta! Nakuyapan siya! May kanigi, nasagkang din ako yung mo. Ano di mo puna sa simento? Nang! Nanibi! Nang! Bay Sarge, salamat. Naluwas ni mo ang kinabuhi sa kuinahan. Bay, Misael, gimo na ako ang kutob sa kung may mo, bay. Aron di tumulampo sa tungwantin nga major problem siyang daot ang plano. Ang iyang armas nga gigamit. Gitugyan ba ni mo sa mga pulis? O, bay, og ilang nasuta nga service firearm kinigikan sa iyang pagkapulis ug gipinag-iya sa PNP. Dugang kaso na sa niya.
Gusto ka, bay? Musamot giging nga di na siya makabalik siyang katungdanan, bay. Bay Sarge, kung sa duwa pa nato nito mga bata pa ta, igwalis na ta. Unsay buot mong ipasabot, bay Misael? Kalimti na ang tinguha na akong panimahos kaysa nahimo ni mong pagpanilipod sa kinabuhi sa pinangka na ko inahan. Quits na ta. Salamat, bay Misael. Salamat gigayo, bay. Karon, nasuta na nako nga matinud-anon ka sa imong mga pagbasol. Usag ipasaylo natin ka sa hingpit, Bay Sarge. Uy, kabutangan sa akong kalipay, bay. Salamat kayo, bay. Salamat kayo. Ambog ko eh. Kawas nun ka nagikan sa kong panimaos. Kapanhinaot pa unta. Nga di nato ni usbon pa. Makalaom ka, bay. Di na gito na ko usbon. Kaano kun sa imong kagwapa? Tungod niya ng dakong uwat nga ni Badlis anang imuhang naw. Mao kini ang buhi nga dumanan. Sa krimen nga akong nahiuguman sa mga kamot ni Major Gaspar nang. Sulagma nga managsama kamong kidangatan ni Misael sa mga kamot sa salbahis nga Major Gaspar. Gisalvage pero naluwas. Nang, Hinay-hinay nang nadotlan og kaba ang pangis nga Major. Sama na lang siya karon natong sibilyan. dili lalim mga akong kasinatian sa iyang mga kamot nang. Nagsalig sa iyang ranggog impluensya sa gobyerno. Ikaw ba? Ngano ka na sige ikaw hinuktok diha, ha? Madam Ching, wa ko mahimuots na ito. Gipadagan lang ko og mayukmok nga sama nitong Bay Sarge. Kana kay supra ikaw bilib sa imo galingon ba? Pete ka! Oh, uy. Madam Ching, gipalikas ko nimo. Oh! O ako palikas sa imo? Kay ako ka lagot! Lagot! Ay, ang akong kamot imong ipahit. Kay ka na ako lagot si ako! Oo niya, akong kamot na imong pakon. Pete! Oo. Pete! Buset, bangag sa ilong. Kada kong nahimong kadaot sa akong kinabuhi, si Bay Sarge. Dili ko na gyud ikaw mapasaylo. Tungod ni mo, nadungagan ang akong mga kaso. Kalagot ko baya gyud oy. Wa na ko mapunit ang akong armas nga nahug. Human ko bunali sa inahan ni Misael og tubo sa akong abaga. Tuwa na sa mga pulis ang mong armas nga gidahan ako sa akong pag-awol sa serbisyo. Ha! Magbayad ka sa nakong saha nga gibuhat mo na ko, Bay Sarge. Pangag sa ilong magbayad ka! Oh. Ang ako kining tao, si Leo Kumong-Kumong. Hello? Leo Kumong-Kumong. O sa'y kalaki diha, ha? Wala ka na ayaw ibuha ba nga kautos sa gawas ba? Kana sila babiya sa imo. Kay dili nakatag sa ila politiksyon. Mao ka na ikaw, fokus na lang ka sa mga dalagon. Aha. Gusto ka, Madam Ching? Kana ikaw sahay ba? Bugo ba? Ikaw ka na paandal pod imuha utok, oy! Hait pa nga akong paminsar. Apan dili pa lang yun na ako madawat. Gawa na ko sa katungdahan. Oh, so kalon, ikaw ka na dawat na kamatuulan, ha? Akong paningkamutan, kutob sa kumahimo. Oh, uy. Oh, uy. Kanay ka buhat! Dili ka na kutob!
Tinuod ba kinigingon nimo, Bay Sarge? Ubay, Misael. Sigurado gid ko na. Mo ko nandapita nga gitawag nila og safe house number 3 sa mga dragon. Salamat, Bay Sarge. Si Sir Mart ang bahala na ini. Inaot nga, anamanam silang mapuhag sa mga tinugyanan sa balawod bay, Misael. Dili ka na imposible mahitabo, Bay. Sa akong naibawan, bay, ang safe house number 1 mao ang residensya sa ilining leader nga usa ka babaeng insik. Kaya mo ay mas labing maayong sulungan sa mga pulis, Bay Sarge. Aron ilang kubaton. Kausa na bay, ako nasundan katong kagaw nga major problem. Ambot, kalimot mo kung asa gito eh. Hinumdumi kung asa ang maong dapit, Bay Sarge. Hinumdumi yun. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.